Sa pagmugna sa amahan sa kalibutan, gihimo niya ang tanan sa gugma, apan tungod sa kahakog sa tawo, nagkabulag, nagkabahin kitang tanan. Sa kadako sa pagmahal sa Dios, gipadala ang anak nga nahimong tao, aron hiusahon isip katawhan, mamahimong mga sakop sa simbahan, magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon magsinabtanan, magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya diha sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon magsinabtanan.